Okay, di na punta diri sa Tagupaon. Magsugod na punta diri og hinlo. Padayon lang gihapon ta sa paghinlo sa atong kabukiran aron mahinlo na ni. Kanina pud ang last nato paghinlo diri kay magtanom na dayon pud ta og durian. Sunod natong pag-vlog diri magtanom na ta. Okay, ato nang sugdan. Okay. Daghan ta mga problema sa atong kinabuhi, dili gayud nato na malikayan. Human naa gayud ni ang pinaka dako natong problema, ang kapobrehon. Di ba? Nay mga tao dato, nay tao na igo-igo ra, natay tao nga pobre gayud kaayo. Pero ang kadaghanan naa gayud sa pobre na mga tao. Nganong nahitabo man na siya? Okay? Nabay solusyon sa kapobrehon nato? Mayong gayud ta naa. Basta lamang mo lihok ta tao. Bisan ang uban maingon na, lihok naman ko, pero wala man gihapon ko maasinso sa akong kinabuhi. Dili ta moundang maningkamot gayud ta, magtuon gayud ta kung unsa ang mga pamaagi na angin nato buhaton. Kay narabay sa atong mga kaliwat o di kaya narabay sa atong mga pamatasan na maghuwat ra tag ayuda. Ayudahan ta sa gobyerno, ayudahan ta sa atong mga kaparintihan, nagsalig na naunta. Ang ayuda dili gayud na makasulbad sa atong kalisod. Ang tinuod na makasulbad sa atong kalisod mao kini. Muhatag lang ko og tulo na mga example na angay natong buhaton. Una, kung nakayuta, bisan og wala kayuta, mahangyo ka sa naayuta, magtanom gayud kita. Malubi, maabaka, masaging, makahoy, bisan unsa basta matisok sa yuta atong itanom. Kay aron anaatay kuha ni ana kay nagtanom man kita. Ikaduha, magbuhi kitag mga hayop. Bisan unsa na mga klase na hayop na pwede natong buhion. Mabaka, kabaw, baboy, kanding, manok, bisan unsa. Basta gusto nimo magbuhi ka og mga hayop, buhia ang angay nimong buhion. Diba? Daghan ang angay natong buhaton para masulbad ang atong kalisod. Ikatulo, luag ang atong kadagatan na mga isda diha daghan. Ug di ganing mamuhi ta og isda. Managat ta og isda. Manguha ta og mga isda na angay natong makaon. Dili lang ta diha sa makakuha lang ta, kinahanglan atong paningkamutan na mabuhi ang atong pamilya gikan sa dagat, gikan sa isda na atong makaon. Nasa dagat ang daghan na pwede natong makaon. Kana lang tulo, kung ato nang buhaton, dili na gayud ta maglisod. Dili ta maghuwat og ayuda sa gobyerno. Kay ang ayuda sa gobyerno, igo lang ka, tagaan og kanang dali lang na solusyon. Pero ang solusyon na dugay para mahatag sa imong pamilya, mao kanang tulo na pwede nato na buhaton para kita moasinso sa atong kaugalingon. Lihok lang ta tao. Lihok magkugi lang ta. Magkugi ta para sa atong kaugmaon. Kay naa sa tulo ang pwede natong buhaton para masolbad ang atong kalisod. Kay ang uban wala man gayud maka-eskwela. Maayo lamang tong mga tao nga nakahuman sa ilang pagtuon, na sila'y diploma, kay naa sila'y mga trabaho na ilang masudlan. Pero mag-unsa man kita na wala tay mga diploma, mudiskarte ta sa atong kagalingon. Dili ta maghulat kung naay moabot sa ato na grasya kung dili kita
mismo ang mangita kung asa ang grasya. Magkugi kita sa tanan natong adlaw, dili kita magpahulay, dili kita magkinahanglan magpaluya-luya kay pobre kitang dako. Dili ta magsigig tulog na lang, sige lang taghilata diha sa atong mga balay, maghulat lang tag ayuda sa gobyerno, dili na maisulbad sa atong kalisod. Lihok tao kay tabangan ta ka. Mao na giingon sa Ginoo, gisaad ug dili gayud na mapakyas, ihatag gayud nato na sa atoa. Munang kita ayaw nagulat na moabot ang ayuda sa imong kaugalingon, kun dili lihok na karon dayon para sa atong kaugmaon. Padayon ta sa atong pagpaningkamot. Ni ang atong nahuman karon sa atong paghinlo suroyon. Padung ni sa ubos. Nang nahinlo diha ratataman mo na atong utlanan guys. Human sa sunod natong anhi diri sa Tagupaon, magtanom na ta og prutas na durian. Okay. Diri abanda mo pa na atong lampasanan. Dako-dako pa ang atong lampasanan diri sa Tagupaon, pero wa naman tay lain pang lampasanan diri naman. I-focus na nato ang atong paghinlo diri sa Tagupaon. Okay. Sorry po ta dito sa ubos guys. Sa atong hapong tamnan og durian. Okay guys, kanindot sa buwak guys. Ato ni siyang ibilin diri ato ipakita perminti ni kung moari ta diri sa Tagupaon. Kana guys, tamnan nato dihag durian kanina area guys. Mao gyapon ni atong tamnan og durian. Ug kana po diha sa atbang guys. Diha gyapon ta magtanom gyapon ta diha og durian. Ki ato ta dito sa imabaw. O di anak ko diri sa pinakataas na parte sa atong bukid. Di ba kanindot tan-awon sa atong nahuman na nalampasan. Og ayaw po ninyo kalimti mag-subscribe mo diha suportahan ninyo ako sa akong YouTube channel. Ang pag-asenso sa tao, inubanan sa lihok. Ako si Israel Sibuala. Daghan salamat sa inyong tanan. Bye.